So karon na atong challenge mao na sa disiya ang acrobatic balancing challenge. So nahog ni siya og part 2 atong ingani siya ha. Nasa may nagkakuan wala na. Oh. Ana ay mamoy nga ditso bam. Oh, dito na nya karon ang nakalahi ani nga challenge kay mag-lockdown na mo anang bagol. Oh, ya dapat di na siya matagak. Oh, lockdown ninyo ha. Wala dili ka to apanagaro mama. Oh, ge. Dali matagak usap. Oh, Balik atras. ug matagak ang bagol. Ikaw plan tanang bagol. Kulba na pre. Dali matagak kulba na. Di usap balancing kumuna. Balancing kani. Hayang anak. Si Abay Tariman may gwapo kay ni lugdo-lugdo madigi na tagakan. Isa? Turong Abay Tariman. Ma'am, mintres si nagbalancing si T-shirt ma'am, ipaapas ko rin set out sa atong mga followers ma'am. Balancing sa diag maya. RMD Motor Park. Shout out ko sa mekaniko Master Bongkoy Jingjing Chelon Ronke Mons mo ni siya mga solid supporter na to ma'am sa 3B Official. Daghang salamat niyo dol sa pag-tanaw o pagsubaybay. Apit na natagak ang lagay sa among tatay. Shout out sa tanang mga nananawa. Di nilalim ang mong trabaho diri dol. Paligiray o pabalansing ngayon. Kung makalampo siya na dol, ang kontrahan na mo pila ka minuto. Tingnan lang na hindi matagak ang bagol. Na mahilig sa pundiyong pinabukol. Op, tuwa na. Niyag-yag na. Ni aksyon na tahirig. Larga muna. Op. Ayamat. Oh, nanasa kaduhang bangko. Ay, lampo sila. Ano mo lagi? Ano mo ito? Primero nga lisod man. Woo! Akoy. Yeah. One attempt. Aram kay kong itlog. Ang bugat ng itlog ay ma'am, di lampos. 5 ka tayo ma'am. 5. Tulo ra ma'am ay dugay man. 3 atim lang. Okay, 3 attempt. Dugay ka mo man. Oh. Kana roda, buga kawat ko ng pila ka minuto oh. Tas ligid pa. Atrasi. Abanti. Atrasi. Oy. Hawak mo ang bit. Hawak. Hop! Hoy! Exercise tayo. Tuwing maga. Ipaningot na. Exercise tayo. Tuwing umaga. Upang katawan natin ay sumog na. At sabay bang ikilit kimbot sa kimbot. Ikilit baywang. Gantang. Yeah, hapit na. Lampos na sa ikaduhang likuranan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Precise tayo tuwing umaga. Oh, lampos. Oh, lampos. 2 attempt pra. Oh, lumukoy. Hindi kayo mag-control sa bagol. Ati mo rin naman eh. Laro kayo atras sa pali. 1 attempt. One attempt.
bangko. Oh. Tagak. Balik. To attempt. Oh, tatem. Pasan na tani mo. Abot. Nice ka ni mo. Attempt na. Last attempt. Nabalisikan. 50 ang first, 30 ang second. Kamar kastung nga ron. Paspasa. Umot. Paspasan oy. Abot jud. Oh. To attempt. Ito ko masuk. Ito ko. 3 attempt. Pasok siya. So second ni ron sa Limokoy. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Usara katuyok, di na katuyok. One attempt. One attempt. Kay Limokoy kay 3. Naabot siya. Amurag agila si kanay totong ay. To attempt. Oh. Oh. Ma'am, tayo sila rin. Alim ko. Mag-final sila. Pas-pasan po ni perkukuha ta niya. Ah, yan ang kadung matagak man. Dang tatay bisat 50,000 second Alimokoy. Salamat kay ma'am. 30,000. Ako may malas gapon, ako champion karon. Lerde.